Istay ko yung kuhan sa yung deal para hindi makita ang tuhod. Ano. Hindi kuha no. Eh, yan ang imukton kay para dili makita ang kuhan. May punosog pag kayo. Cellphone mo tin na kay cellphone te. Pero may cellphone sa liwa kay ako nang kuha nang. Oo, nagtayo. Lingiw niya mo na to ako naon. Ay, di katawa niya nako is. Di ba ko pa to, kabot. Di ka na dito kuha. Ano ge? Dito. Kupo sa daan niya ko kuha. Kupo sa garan. Kaya kuha pa tandre. Mag-cellphone mo. Sige. Ano dito? Ano dito? Di mo na siya. Yan apa siya? Ikuha kamot. Kuha. Ikuha sa kamot. Tama po dili ko. Yan mo na to mas mahal sa nako. Dili. Igo na lang natin, igo na natin. Nindot dali murag CCTV style ba? Video di ko nga ni dia murag Ika ka terus CCTV. kamot eh. Ika terus kamot. Ika terus sana. Ika sige say. Dan kamot ana kamotan. Ana kamotan ano? Ika na rolling action. Tanaw kas kamot no. Ini rolling action. Kuhaon mo. Sige lang kram na siya. Ano na siya ka? Dili Yan, na halata. taray. Na yon. Kuhaon mo. Kuhaon. Sige. Tanaw ka rin say. Kaya pa daw. Good ka. Sa taon. Tanaw ka sa cellphone. Tanaw ka sa cellphone. Yan na. Uyog. Hindi ka na. Pero wala pa kagabaling mga kuhan ka tulog ka uyog. Hanggang kibong ano? Uyog gamot. Yun ka. Hibong ka. Hibong ka. Tanaw na dito. Iba din na mo. Tanaw ka. Siya ka. Sige ka. Ikaw mo siya mo. Ano? Sige. Dapat ulo te ha. Sige. Ya. Diri rapid tadi. Diri rapid tadi. Sa ulo ba? Ay di makita ko ko mo. Alam ko na ko dani. Dili mereka pati siguro. Makita mo yung book dun sa. Nindot kung naay kuan, dai maana matabo ng book ba kay para dili kay makita sila nga kuan. Oh, ada ba yung book diri. Yung lang dai ana. Oo. Kay para di makita ba nga. Anak ko kuan. sa masya para madulang uli kita ko. Bira ko mo niya. Bira ko ayo. Pwede makita kayo. Bira ko ulo. Tuna. Kasad. Gusto di ay? Ayo, anak-anak daw na ba? Anak-anak ba? Anak-anak na di ay. Anak-anak na di ay. Ay tas pagahit day. Guliti. Pagay imagine. Gibalik. Gigi. Dapat mana man. Gi. Magkita ni. Gamay na anak. Anak sakto na. Gi, gunit ka kamot. Nagulit ako? Gunit ka kamot na. Tanaw si Jesus kamot. Tanaw ka kamot Jesus. Ano ko sa kamot sa? Oo. Tanaw sa kamot. Ana. Rolling action tatawad mga 1 seconds ko na nimo. Oh ana. Tanan ako sa Tanaw kamot. Hindi ka na. Nagtago gikan mo tanaw no. Hindi ka na mo tanaw ka pa din. Ana, tanaw de kaniya. Oh, mura nagway balik. Oh, tanaw dili ka tanaw dili. Mo tanaw ra kaniya. Niya ako. Oh. Yaman cellphone din ko. Oh, cellphone kanya. Uyog yan. Oh. Uyog mo yan ana saya. Uyog yo. Basa sa tanron. Rolling. Nagupot ako? Oh, nagupot ka. Sige, ano. Rolling, action. Pero tagtala ni. Yan. Ano ko dala ko ya? Yan. Mura ko magtalaman ba talaan niyo ay? Hindi siya. Balik mo isa ka. Akan ulit makita ulit. Anak guru. Padayon ra man ni. Okay na bre. Nalayo kayo ini. Di sikit jaga be. Ya aku lejas. Mo de ka. Diri. Ada di kecil kilid mo siya ba? Adiri. Oo, dili. Dili na siya sibil. Asik. Ibalit ako sa kuto-kupot ka mo chay. Collapse kini. Okay. 1 2 3, action.
Okay deh. Masih itu Miro. Udah oke na. Okay. Asa daw. Ano to? Anak itu robok itu. Dalam belag. Asa. Nah. Kupot. Ito yung mga mutay. Ya, tanah pas kamu ya. Tanah pas kamu. Tanaw sa kamot. Tanah pas kamu dito. Fireball. Okay. 1 2 3. 1 2 3 action. Tak boleh. Okay, tayo dapat dito. Murag ka na nabatay ka na, magbalumos na ba?